netizens! Welcome back to my YouTube channel. So this is Kuya Renz, ang inyong medyo chinito, char. Ito guys, for today's videos is we're going guys nga finally guys, within 3 guys, katulong adlaw na jud nato nga trials nga mo watch lagi tas harvesting. Ug unsa porma sa harvesting, unsa pag harvest sa kanang mais, kay curious mi kaazo kay nabay kang mot nga lagi tong ug gusto mo matanaw sa tong vlog ni Agi unad to. Tanawa naman pod. Karon, finally, ato na siyang makitaan karon ng unsang pag-harvest sa isa ka mais. Karon nagdaghalhal ko guys kay nagsugod naman di ay. So kabawg. Kuan di ay nagsugod na sa barang ana. Lagi siya nila. Atong tanawan guys unsa ang pag-harvest ang isa ka machine kay wa pa po kita guys unsa lagi porma pud nang nadagandagan ko halhal ang ilang kabaw ng ungad. Nang ari ko agi naman diri guys. Friends, nagsugod na sila princess. Ay, na late na di vlogger di ay. Nagsugod na di ko na guys pero are na po dari. Mutanaw ko friends kay curious ag vlogger. Ahamang ka. Magwagsako ka. So karon guys magbaktas sa ginahinay diri guys kay maisan kay arong. Kuan ta ako kuan lagi aray daghan mo to umigas dong. Si porma di napinahabilin guys di di po siya kuan di ay napay nangabilin so man yang agi di kana siya napay nangabilin sayang pud kaadyo guys di na to kuwaon kita lang puting sunod kay arong di pud usik kare di ara na may umigas daghan na umigas daghan ang tagtakon kay ay gamao de puding machine ato lagi pakpak na ko gamao de puding machine di pud mo kaon og kuan kanang na ay naa guys tinawa harvest siya ditso ato man yang agi guys na karabi ditso na ditso na nga nalubo na sa ditso amazing kayo na yung mga machine karon guys parang bright ka adyo naka-discover sa machine ngayon ani lubo ditso no nice ka adyo puning naman lubo ditso lubo gupog mga dahon-dahon takre mga atabs hamas ati ko anday so na mo ni sa nice iyang mga agi sa machine nindot man pug iyang agi da pug lubo ditso ina pud ang machine guys atong tan-awon na sa porma nindot ka guys ang resulta guys kuan pug ka ma-amaze pug ka ba nga imong curious at natambalan na jud pud mo ni ang pormas machine na mo galing na pud dagan kay magaling apel sila na kami na siya guys ang machine na siya porma di ay grabe no. So karon guys is so karon guys mura pag charot bitaw guys karon is murag bawa pila po ni ka oras or minutes mahuman ang iyang harvesting kay daghan na pud kaadyo na padirirahis ang likod dapo daari pud na human pero pas-pas pud guys ang iyang pagka dagan sa iyang machine grabe maka tingal lang pud ta guys murag nga nay pait ta guys basta mga kuan mga taga bukid jud nga kanang ta kabaho just machine ba murag maka grabe jud no maka mutuo na jud bugko ganyan di ay karon jud ko guys nakita og harvesting sa mais pila ka years na jud pod grabe
So ang nga pod sundon di iPod kay tag isa sundon di iPod kay sayang pod og di sundon. Pa di miglipot-lipot. Buka oy. Aton tinamog lubutan guys kay murag curious kus lubutan og asa unsaan pagkuan. Tara jud. Tulitan. Nara yung lubutan. Princess. Minsan. Magdungag day? Ah, kawdungag. Ikaw magdungag ba na kamurag day? Kugihan dyan yung bata. Uy, kuwaon dyan sino karugayan. Tas inday o gwapa ka adyo lingi day. Ano lagi na usik nagbugas wa na. Hawa diha atod to. Patanaw oy. Mutanaw makakatanaw makanila to personal. Personal days. Wa nagkayo day na pajok na. Sabay gamay-gamay. Tagan ko pa matumba nito. Na matumba oy ilan ang ligayan. Kana ba kana? Wa mo dag oil day. Ah. Nagda. Eh saksaki. Pam oil ba? Ay wa. Hindi ko mahulog. Lang mo sugod. Pagkuwag kahoy day. Daka hoy. So guys, sumana jud grabe. Nayang agi guys. Maniyang maagi sa machine sa pag process sa mais. Na, dali humanag yun na ha. Grabe man niyang agi guys. Tinuod jud ay guys, ay process jud ay na. Dako man pud nga area day pud ni. Ha? Dito. Og dari. Huy, sunod ka ato ka dito kay nay kuan. Lakad to ba? So mo ni siya guys kani naghuman nila kuan guys. Nada po yung mga tao nga magkuan. So mo ni siya. Kani sinakuna na ah. Ang dali ara jud ay na ah. Isa kasako, dua kasako dito, tulo. Na ah. So mo ni siya done process. Muna jud yung process siya kani mga sinako. Okay guys, sumana jud og kuan sa pila ka oras po wala siguro po oras mga 1 hour siguro po guys kani. Muna jud sa kuan process. Muna og galing. Sumana na niya mga humandahan process kani karipod kana hawad hiya kana. Sumana jud sa pila pod ka oras sumana jud og kuan siya harvest. So finally guys, nagsugod na gyud sa murag kulbaan po garejo guys. Kaya murag na curious na ko kaato lagi po tanan oy murag ra man po nag harvester sa humay day pod guys. Murag siya harvester sa humay pero lahi mo siya kanang murag kabir po naka-black sa babawon siya. Mo to nakita naman ninyo sa puro man jud murag kuan day po siya guys. Usik day po sa agi di ay guys. Napa man nagbilin-bilin? Napa nagbilin-bilin sa mga masina oy. Tomorrow to guys ang atong vlog today, the harvesting of mais char. Finally jud guys nakabaw na jud big nakita na jud mis machine ug unsa jud porma. So pareha day siya guys sa porma sa kanang kuan sa harvesting sa humay pero lahi siya og mga kuan guys blade. Gusto ko mo watch mo tan-aw sa ato ang machine pero
pagkahuman jud harvest guys ni uli naman sila so wala nakakita silang machine sa forma jud gusto jud ko guys yung mutanaw sa machine lagi yun kay wa man ni uli man sa ditso bawo pud basin na pa bay laing nga mo pag magpa-harvest sa mais man ang kita ron so okay ra pero finally guys nakita jud taon sa forma unsa iyang process so mara to guys aray ipakita ninyo ang curious lagi payat lepod guys nga kita nas bukid ta nga wata kabaw unsay pag-process ug unsay forma sa harvesting sa mais mo nang finally jud nakakita na jud tag unsay forma so Diba na may bahay sila ate. so finally mara to ato ang vlog today harap mo i-share ninyo guys kay basin dai pero uban no pakita sa unsay formas harvesting or harvesting sa mais di ba so at least nakita na jud ta so mara to tong vlog so I hope na enjoy mo ug nakakuan pod mo gusto ko mga i-contact guys pero wa jud ko pangayo og contact kay ni uli man sa ditso kay gusto ko mga i-contact guys kay gusto na i-share basin dai pug naapoy ni watch sa vlog today nga gusto magpa-harvest sa mais ug basin dai pug naapoy maisan nga tanom gusto magpa-harvest og ingani dali ra pud kaazo guys manang wa ko pangayo og contact lagi pod so ug gusto mga contact ko lang ko comment lang mo sa kuan comment section kay mga lang ko contact nila dito sa ma-message sa ko din so alam mong i-reply ang ilang number so more to guys ug thank you so much for watching and I hope na enjoy mo and thank you ug salamat and see you for the next vlog bye bye mo ang kauban town diri intang murag nagirang gibidli